Commitment preserves unity. Sa adlaw nga Lunes, misjudgment lead to conflict. Sa adlaw nga Martes, learning from the wounds of the past. Sa adlaw nga Merkules, a gentle answer turns away wrath. Ug sa adlaw nga Huwebes, resolving conflict through understanding. Maayong buntag mga kaigsunan! Welcome sa News of Faith special coverage sa Lesson 11, Living in the Land. Ato karon sundon ang nagkalanglaing pangitabo sa Josue 22 nga nagisgot sa pagsabutay, paghiusa ug paglikay sa mga sayop nga pasangit. Sugdan nato ang Domingo. Alang sa atong unang headline karong Domingo, Commitment preserves unity. Atong tawag si reporter Felix gikan sa East Jordan Region. Maayong adlaw mga kaigsunan, aniat kita karon sa dapit di nibalik ang mga tribo sa Rio Bingad ug katunga sa Manase human sa kapin unom kat tuig nga pakig-away uban sa ilang igsoon nga mga Israelita. Sa Josue 22:1 padulong sa 8 gidayeg sila ni Josue tungod sa ilang kasinatian sa katumanan, sakripisyo ug pagka-united. Nabili ng ilang pamilya sa pikas nga bahin sa Jordan apan nagpakabana gihapon sila sa common nga misyon sa Israel. Giingnan sila ni Josue nga magpabilin nga matinumanon sa Ginoo maghiusa sa nasod. Ang pangutana igsuon, unsa kaha kanindot ang relasyon sa simbahan kung magampo ta para sa usag-usa mas kanunay kaysa maglinibakay. Ako si Felix nagbabalita gikan diri sa East Jordan Region. Balik sa inyo, Leia ug Jaya. Salamat, Felix. Tinaw gyud nga ang tinuod nga commitment mahimong tugon sa paghiusa sa iglesia. Ug mao kana ang leksyon nato karong Domingo. Kung ang tanan magpadayon pagtuman sa Ginoo, dili mabungkag ang panaghiusa. Para sa atong Lunes nga headline, misjudgment lead to conflict. Aniya si reporter Liani sa West Jordan border. Mayong buntag mga kaigsunan, aniya kita karon sa West Jordan diin mitumaw ang usa ka dakong tensyon. Sa Josue 22:20, nakadawat ang West Jordan Tribes report nga ang East Jordan Tribes nagtukod og dakong halaran doon sa suba. Wala sila kabalo unsay katuyuan ug dali kayo sila nakahukom nga kini rebellion tingali pagsugod na og postasya. Walay konsultasyon, walay klarong pagpamulong basta diretsong husay. Mao kini ang nagpamatuod unsa kadali ang tawo mo judge kung kulang og impormasyon. Ang biblikong pangutana mga igsuon. Nganuman nga dali kaayo tamang judge sa uban. Tungod kay mosalig ta sa atong nakita dili sa tinuod nga intensyon. Ako si Liani, nagbabalita gikan diri sa West Jordan border. Balik sa inyo, Leia and Jaya. Salamat, Yani. Makapahinumdum gyud nga peligruso ang dili pagpangayo ug klaro nga kasayuran. Ug tin-aw nga giingon sa Biblia, ayaw paghukom sumala sa makita lang. Sakto gyud nga kinahanglan sabton una ang tinuod nga intensyon. Alang sa Martes, ang atong headline mao, Learning from the Wounds of the Past. Atong ipadayon pinaagi sa report ni Jimary gikan sa kampo ni Pinihas. Mayong buntag mga igsuon. Aniya kita sa kampo sa delegasyon ni pangaluhan ni Pinihas, anak ni Elizar. Ngano si Pinihas,
Tungod sa iyang kasihatian sa number 25, diin iyang gipahunong ang apostasya sa Baal Pure. Ang katawhan na sukog na hadlok nga basin mausab ang trahedya. Ang delegasyon miadto alang klaruhon ang tuyo sa altar. Ilang gidala ang kasaysayan sa Akan ug Baal Pure, ug ilang gihatod nga ang tibuok Israel posibleng mapasipala tungod sa sala sa pipila. Ang punto sa leksyon mga kaigsuunan, ang atong kagahapon makapahadlok nato nga mag-repeat ang sayop. Pero ang grasya sa Ginoo makatabang nga dili nato masakitan ang uban tungod sa atong kahadlok. Ako si Jimari nga nagbabalita gikan diri sa Camp of Phinehas. Balik sa inyo Leia ug Jerry. Salamat, Jem. Tinuod kaayo usahay ang atong kasakit sa nangagi maoy magpaubos sa atong paghukom karon. Pero pinaagi sa grasya sa Ginoo, makalikay ta sa pagdaog-daog sa uban bisan pa ug naglisod ta sa atong kaugalingong kasinatian. Para sa Merkulis, ang atong headline mao, A Gentle Answer Turns Away Wrath. Atong paminawon si reporter Legion gikan sa altar site sa S. Jordan. Mayong buntag, Sister Arzelia and Sister Adrialyn. Ug mayong buntag pud sa atong mga kaigsuonan. Naa kita karon sa atong tinuod nga lugar nga gitukod diri sa altar site East Jordan. Sa Hosea chapter 22, verse 21 to 29, gilupad ang tensyon kay kalma ug mahuyang ang tubag sa Eastern tribes. Wala sila musukol, wala sila musungog, naminaw sila hangtod mahuman ang pasangil. Ilang giingon nga dili kini altar para sa halad nga supak sa balaod, kundili memorial aron dili sila malimtan sa Israel. Nahadlok sila nga ang dugay nga bahin sa suba, mahimong hinungdan nga malimtan sila sa espirituhanong paghiusa. So karon na kita interviewon usa ka elder sa tribo diri sa altar site East Jordan. So ato siyang tawagon. May buntag elder. So elder, nalang ko isa ka pangutana. Sa panahon karon, daghan og problema tungod sa mga sayop nga istorya, assumption, ug dali-daling husga sama sa social media. Unsa may matabang nga leksyon gikan sa ilang kasinatian nga makatabang sa mga tawo karon aron malikayan ang samok tungod sa sayop nga sabot. Tinod gina nga pangutana sister, tinod gina. Bisan kayo sa una, nakaagimig mga problema tungod sa sayop nga impormasyon ug dali-daling husga. Paringal gyapon sa karon, magpost lang kag usa ka picture o story sa social media. Dali ra kay ka ma-judge sa imong mga pamon. Mao niya mo nakatdan mga igsoon. Una, ayaw dahil tuo sa usa ka istorya kung dili pa kompleto ang detalye. Kaduha, importante nga ipasabot nimo og klaro ang imong tumong, bisag lisod. Kay kung dili nimo ipaibalo ang imong tinuod nga intensyon, ang mga tawo maghimo og kaugalingon nilang konklusyon. Ikatulo, likay ang kasuko nga walay basgan. Sa dihang magpasabot mi og kalmado, wala miskalit ang sitwasyon. Maunang nagkaayo ang mga relasyon. Ikaupat, mas importante pa ang panig-uusap kaysa sa pride. Mas maayo pang mag-istorya og klaro kaysa mag-away tungod sa sayop nga sabot. Kung mao po na itong buhaton karon mga kaigsuunan, maminaw una, mangutana, unya ma-explain o respeto, dagag away sa pamilya, sa trabaho ug sa simbahan ang atong malikayan. Salamat sa imong mayong tubag, elder. Ang lesson nga makuha igsoon, ang makapahuyang nga tubag, makapasagang sa gubot. Ug ang tinuoray nga kalipay, makita kung makita nga sayop ang atong suspetsa. Ug ako si Linje nagbabalita gikan diri sa altar site East Jordan. Back to you, Sister Joyanna and Sister Leia. Salamat sa imong report, Linjin. Ang kalmado nga tubag makapas o kalinaw bisan ang sitwasyon hapit na maguba. Amen, Sis Leia. Kung tanan nato sa iglesia makasunod ana, daghan kaayog lalis ang dili na magpadayon. Ug karon alang sa Huwebes, ang atong headline mao, Resolving Conflict Through Understanding. Atong ihatag ang report ni Crystal gikan sa Shiloh.
buntag mga kaigsunan. Ania kita sa selo din gihuman ang dako nga pagsabutay tali sa duha ka grupo. Sa Josue 22 verse 30 to 34 nagpakita ang duha ka grupo sa maayong komunikasyon. Una, niadto sila para makig-istorya dili para makig-away. Pangkaduha, wala sila mudardali ug husga. Pangkatulo, naminaw sila sa rason sa usag-usa. Pangkaupat, giisip nila importante ang paghiusa bisan pa og kinahanglan mo sacrifice. Pangkatapusan, ug nagmaya sila sa Ginoo sa dihang nasabtan nila ang tinuod nga intensyon. Mga kaigsunan, kini nagpakita usa ka importante ang pagpaminaw, paglikay sa pagsangil ug pagampo para sa kalinaw. Ako si Crystal, nagbabalita gikan diri sa Assembly Ground, Shelo. Balik sa inyo, Leah and Chaya. Daghang salamat, Crystal. Ang tibuok lesson nagpahinumdom nga ang pagistoryahan sa problema mao ang yaw. Ug mas nindot dili ta dali mosalig sa mga tinug-an, kun dili mosusi og maminaw sa uban. Karon si Manaha makita nato nga ang panagiusa mao ang kasing-kasing sa katawhan sa Ginoo. Dili sayon, pero posible kung adunay pagpailog, pagampo ug pagpaminaw. Tinuod, ang S ug West Jordan tribes halos nag-away tungod sa sayop nga sabot. Apan pinaagi sa mahuyang nga tubag, klaro nga pagpamulong o pagpaubos na ulian ang kalinaw. Matud pa ni Ellen White, ang mga tawo nga nag-alagad kang presto mapailubon, malumo ug dili dali masuko, bisan pa og sila ang giakusahan. Dili nato isakripisyo ang kamatuoran, pero angay nato pangitawon ang panaghiusa. Ug buhaton nato ang tanan ingon nga para sa Ginoo, aron adunay kalinaw sa kasing-kasing. Mga kaigsuunan, hinaot nga kini nga coverage makapalig-on sa inyong pagtuo ug paghiusa. Ako si Jayalyn ug ako si Leia. May payong sabat sa tanan. Arigatou gozaimasu.